The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, dapit ka ikaw nga igsoong magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Gidapit ka sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which is the recovery technique, aron ikaw maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo kanimo, ug sa imo pag-angkon sa pakigambitay sa Dios. Humani mo buhata ang paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, imo hinganlan imo mga sala, ug ikaw malimpyuhan, yan ang mga sala, ug andam na sabi ka magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kapadalang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka sa tuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas, aron ikaw maluwas, gumikan sa gisulti sa Acts 16:31 nga ingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, makasalmot na sabi ka ni ining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita.
Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, of Your purpose, of Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsunan nga nagasunod ning atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw ubos sa Balbido Evangelistic Ministry nga atong giangkon nga sangkap kini sa Dios nga grasya alang kanato, alang sa atong kaayuhan, ingon nga mga Kristohanon. So, sa di pa kita magsugod, nagapasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag og lugway sa atong kinabuhi. Iya pa kitang gipa lungtad hangtod ni gayuna. Mamikan kaya na pa siya plano sa atong kinabuhi o hatagang kitag mayong panglawas hangtod ni gayuna. O we are alert with a clear mind. Sanag ang atong pangisip gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini, dili kita angayan niini. We cannot work for it, kay kini grasya man. Okay, ningad lawa, magapadayon kita sa atong pagtuon ni ining doktrina sa mental attitude dynamics. O atong ipadayon ang atong paghisgot ni atong gibiyaan nga hilisgutan. Unas tanan, ani ay usa ka mayungdanon kayong punto, a point of doctrine, nga ang atong panghuna-huna, gimanduan kita sa Dios nga kana punan o masaturated ka na sa iyang panghuna-huna. Kay ato namang natun-an nga duha ka klaseng mga panghuna-huna. There are two kinds of viewpoints ni ining kalibutana. Ang una mao ang tawhanon nga mga panghuna-huna, human viewpoint. O ang ikaduha, Diyos nun nga panghuna-huna, divine viewpoint. O ana kita sa taliwa nini, o papilion kita sa Diyos, kinibang panghunahon ng tawhanon o panghunahon ng Diyos nun. Kanatay kapilian. Okay? Kay gihatagan mangita og kagawasan sa pagpili, freedom of choice, nga ginganlan ka na og volition, o kaugalingong kabubuton, o mao nga ipagamit ka na sa Dios. Papilion taniya, unsa may imong pilion, tawhanon balaging una-una, o Dios nung panghuna-huna. Apan ang mando sa Dios, nga kiningatong huna-huna, our mind must be filled, nga mapunan kini sa pulong sa Dios, nga mao ang Diyos nung panghuna-huna. Now, og ana pay mando sa Dios nga dili kita pagamiton sa pagbati. O ang puta magaingon gyud nga di na lang gyud nimo gamiton pagbati, kay bahin man kana sa atong kinaiya ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Kita bang mga katawhan, we human beings have been given by God
five attributes nato kinaiya. Ang una nini maong gitawag sa in English og self-consciousness. Okay? Ang ikaduha mao ang atong mentality, ang atong pangisip. Ikatulo mo ang atong kaugalingong kaubuton, volition. Unya, ang ikaupat mao ang emotion, pagbati. Okay? So let's review. Self-consciousness, mentality, conscience. Ayaw kalimti itong conscience nga imong tanlag o sundan ka na sa kabubuton, volition, o ang ikalima mao ang atong pagbati. Now, katapusan lagi sa listahan ng pagbati kay kanawa man lagi una-una, di man makauna-una ang pagbati. So mao nang gidin-an kita sa paggamit sa atong pagbati when it comes to spiritual things. You see? Kay ang prinsipyo mao nga emotion has no part in the spiritual life. Wa siya bahin. It has nothing. It has no part. That's why sa diha nga ang pagbati na nato mo'y mo dominar, mo'y magahari, magadumala sa atong kinabuhi, kita madumalahan na sa atong kinaiyang makasasala. Automatic na kana. It is the old sin nature mo'y mo dumaa na, mo'y mo dominate, mo rule sa atong kinabuhi. So, unsa man ito pagka mananaog niya na, bildiro rigida. So, let us always bear this in mind. Let's bear this in mind nga. Usa kini kamay nung danong punto sa doktrina. That we should not allow our emotion dominate our life because through that paagi kita madumalahan gyud sa kinaiya natong makasasala. Naon sa may mga ehemplo sa pagbati? Well, kahadlok, gugma, kasuko, o unsa pa, kagutom, kauhaw, kalipay. These are examples of emotion. Now, sa matag higayon that we let this emotion rule our life, we become vulnerable to committing sin. Tinuod yun na. Because emotion, iba ka nga tungod ka ang atong emotion, atong pagbati, revolts when it controls. Mo rebelde ka na. Mo supil ka na. Actually, emotions function. Ang iyang function yun. Ang iyang lihok o ang iyang papel in the spiritual realm is just to respond. Mauray ang iyang role ba? Ang iyang papel, igo lang siyang mutubag to respond, not to motivate. You see? Dili ang pagdasig, pag-auhag, dili. So, let's always remember that principle also. Every time we let our emotion rule our life, we tend or we become vulnerable to committing sin. Kay lagi kana mo rebuildi man kana kung kana mo na mo dumala. So, iba na nato nga ang function sa emotion in the spiritual realm, okay? Sa espirituhanon nga bahin is just to respond. Iguras pagtubag, not pagdasig. Emotion only responds to what is in our mind. Kung sa man ang limin diya sa atong pangunahon na, I don't think that's the right word. Unsa man ang naa diha sa atong pangunahon na, mo respond ang emosyon ni ana. You see?
Emotion responds to what's in our mind. Therefore, repetition and inculcation may nungdanon kayo sa kinabuhi sa magtotoo. Ngano? Tungod kay ang tao God by nature can just easily forget things. See? By nature na. Kinaiya na nato. Nga dali artang maunsa makalimot. Labi na ning magkatiguang na, musamot na. You see? Now, therefore, gikinahanglan gyud ang pagbalik-balik, pagsubli-subli, okay? Repetition. Kay that is part of inculcation. You see, ang pagsinil-silay. Repetition and inculcation may nungdanon kini sa kinabuhi sa magtotoo. Kay, by nature lagi, kita dali rang makalimot. Therefore, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on, kinahanglang mutigbabaw kana kaysa kapaspason sa atong pagkalimot. I hope sakto ng binisaya. Now, without personal love for God, kung wa kitay na katunana o na angko na nga personal nga gugma to sa Dios, kita dili makapanag-iya ni anang gasa sa hingpit nga kalipay. We cannot possess the gift of perfect happiness. Never. Joy is not mixed with sin or emotion, but with metabolized Bible doctrine in the purity of the feeling of the Holy Spirit. No kining feeling of the Holy Spirit. Binisaya, pagpuno sa Espiritu Santo. Now, atong labason sa atong panumduman, unsaon nato pagpapuno sa Espiritu Santo. Kay daghan mang mga Christian circles, Christian groups, denominations nga wa nila tuhog yun ang buot ipasabot, ang lintunganay nga ipasabot sa feeling of the Holy Spirit. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo pinaagi lamang sa imong angkon nga ikaw nakasala, nakabuhat og pagsupak sa Dios, pinaagi sa imong pagbuhat og mga sala. Okay? Iniquity kini. Mao kini ang makaguba sa imong espirituhanong pagkinabuhi. It is harmful sa atong pagkinabuhing Kristohanon sa ang pagpakasala. So mao na nga ang feeling of the Holy Spirit, ang paagi nini, mao ang pag-angkon lagi sa imong pagbuhat og mga sala. Okay? Admission, acknowledgement nga ikaw nakasala. Kana agi sunod ni anang mando sa pulong sa Dios nga unsa recovery technique. Nganong recovery technique man aron ikaw maka balik ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Kay sa pagbalik nimo sa pakigambitay sa Dios, ikaw mapun-an automatic na mapun-an sa Espiritu Santo. That's the mechanics of being filled by the Holy Spirit. Dili kay unsa tong ilang mga paagi nga mag-isa-isa silang kamot, unsa na ma-high sila. Dili na mao ang paagi nga ikaw mapun-an sa Espiritu Santo. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo, akong malikon, mao lamang ang paggamit nimo sa sangkap sa Dios nga ikaw mahibalik ngadto sa pakigambitay kaniya. Pinaagi through the recovery technique of 1 John 1:9. Unsa man ang 1 John 1:9? Well, sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mora ka na.
That's the feeling of the Holy Spirit nga paagi. Okay? So therefore, joy, kung balikon kadtong punto nato, joy is not mixed with sin or emotion, but with metabolized Bible doctrine in the purity of the feeling of the Holy Spirit. Now, diha sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 22, ang maong versikulo nagasulti, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, etc. Okay? Mao kanang gisulti diya sa Galatians 5:22. Now, kanang bunga sa Espiritu Santo, the fruit of the Spirit, nga mao ang gugma, ang kalipay, ug ang kalinaw. Now, ang love diha is agape. Mao na Greek word, agape. Ang joy diha is kara. Kara, C-H-A-R-A. Nga mao nang gikanan sa pulong karisma. Okay? Charismatic. Okay? Kara, joy. There is joy. Kalipay. Pagmaya. O peace. Unsang peace? Kalinaw. O ang Greek word ng peace is irene. Okay? So, the fruit of the Spirit is agape, kara, o irene, etc. Now, love and joy, unsa may mo resulta nining love and joy. Gugma ug ang kalipay. Mo resulta ni og tranquility. Kalinaw. You see? Kabugnaw o kahanoy sa imong panghunahuna. See? There is tranquility. There is peace. Now, we cannot feel love and joy, but we experience harmonious rapport with God through metabolized Bible doctrine. The pure joy through the divine viewpoint thinking. You see, mao na pure joy. Ang pure joy mo resulta gikan sa atong unsa harmonious rapport nato ngadto sa Dios pinaagi sa metabolized Bible doctrine. It has to be thinking based on Bible doctrine through the power of the Holy Spirit. Ayaw gyud na kalimti kanang gahom sa Espiritu Santo. Kay kining Kristohanon nga wala ang sunod sa mando diha nga gilatid diha sa pulong sa Dios, wa gyud siya unsa maangkon nga gahom sa Espiritu Santo. Dili makalihok ang Espiritu Santo sa pagdasig o paghantag o gahom niya nang maong magtotoo. Kay kung wa lagi doktrina nga sud sa iyang alimpatakan, sa iyang kalag. So, ang James 1:12, again, ato naman yung ituki niadto pa natong balikon yapon, it says there, consider it all joy, my brethren. Na mao kanay ga una niya ng maong bersikulo. James 1:12, consider it all joy, my brethren. Now, what do we mean by consider dinhi? Kining consider means thinking. It means thinking. Joy, therefore, is in our mind. You see? Ano maning naaramang gisunahuna? Actually, the Christian way of life is a mental attitude life. Nakalimot ka na. It is a mental attitude life. Nasa itong una-una. Mao bitaw nga atong hisgutan bahin ng dapit nga may gahom sa Dios nga mao'y puy-anan sa every believer ang operational divine dynasty. Mo kanay dapit nga atong puy-anan nga diin atong ma-execute ang protocol plan of God sa atong kinabuhi kunanta sa soul ug tuwatas gawas di gyud ta makatuman. Wag gyud unsa nothing will happen sa atong Christian life. Unsa resulta? Ibaw ka kung sa resulta. Kung may doktrina ang
naa sa imong suod, imong mental attitude, ang imong pagkinabuhi pareha ra gyud sa dili magtotoo. Dili ka ma-distinguish, dili ka mailhan og tinuod nga Kristohanon tungod sa imong way of life, ang imong modus vivendi sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Why makita nga timailhan nga ikaw magtotoo nga Kristohanon. You see? Pareha ka sa mga di magtotoo. Apan, in reality, deep inside you, you have accepted Christ as Lord and Savior. So, luwas ka. Luwas ka lang. Anara ka kutob. Apan, imong pagkinabuhi din is kalibutan. Miserable. Wag yun. It has no meaning. No purpose. No definition sa imong kinabuhi. You see? Og mao kana nga unsa ka manungdanon sa atong panguna-una. So consider means thinking. Joy, therefore, is in our mind. Diha sa Hebrews 12:2, who for the joy set before him endured the cross, etc. Now, mao ka nagisulti diha sa Hebrews 12:2. That's the kind of joy nga ang atong Ginoong Jesucristo nagatinir diha kaniya while hanging on the cross. Ingon nga puli na to 2,000 years ago. Dito siya nagabitay dito sa cross alang sa atong kaluwasan. That kind of joy iyang gisinati. Diha kaniya ang maong joy. Who for the joy set before him endured the cross. You see? Now, love, unsa to'y Greek word sa love? Agape. Okay? Agape love. And joy, kara. Kini resulta kini sa tranquility. Peace. Okay? Irene. Our Lord Jesus Christ said, "Peace I leave with you, my peace I give you." Not the peace that the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Na kana sa John 14:27. Now, kining peace diha, that's the result of spiritual momentum of that believer fulfilling the protocol plan of God inside the divine dynasty. Kung naalagi ka sa sod sa divine dynasty, daghan ang mga manghitabo nimo ingon nga Kristohanon. Kay di ba ato naninggi pasabot nimo nga Christian way of life is mental attitude life. It is a thrilling, adventurous, unique, sophisticated, tremendously awesome kining klase sa pagkinabuhi. Now, tingaliwa pa nimo masinati kana. Ug mao ka nagbuot sa Dios nga masinati nato kana. Kulba hinam kining Kristohanong pagkinabuhi ra ba? Kulba hinam. Suway lang. Ug naata sa kalamdag, kahayag kung naagitay pulong sa Diyos diya sa atong kalag. That's why it is very important na kita magatuon sa pulong sa Diyos kay mo lagi ka na ang panghuna-huna nga Diyos nun. O kung nakakasasod sa imong dapit nga may gahom sa Diyos, operational divine dynasty, then kandidato ka sa promotion. Now, ibaw ka sa principle nini. Remember the principle? God promotes the humble but demotes the proud. Magauswag ang Dios ni adtong mga mapaubsanon. Apan magaunsa. Os demotes
kadto mapahitason. Naa ka na sa Santiago 4:6, James 4:6. Kaya ang principle diha, when God promotes a believer, the believer is promoted. But when God does not promote a believer, the believer is not promoted. Kasabot ka? So, God is in the business of promotion. He in the business of promoting believers. Na kung buot ka nga ma-promote sa Dios, namo na. Padayon. Make the Word of God your priority in life. Maura yun na. Kung mauna ka na ipasiuna sa mong kinabuhi, then maklaro na nimo, masinati na nimo. Kini nga itong gipangisungkutan din O a believer who is negative to doctrine, way gana, way gugma, way kadasig. So, moingon siya kung ako'y panahon na. A believer who is negative to doctrine is like someone nga iyang giputo lang iyang power supply. Ano bang pananita na to electric atong suga mapawong na. It's like outage or blackout. The analogy there is truth and righteousness is the light, whereas false and evil, darkness. You see? Papilion tana. Unsa ay mong pilion? Ang kahayag ba o kangit-ngit ba? Kung ang imong gipangita o imong gihatag pasyon na mao ang pulong sa Dios, mao kana ang truth and righteousness. That's the light. Apan kung wa kay gana, negatibo ka, wa kay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, then ang imong maangkon maura ang false and evil. So there is darkness. Naa ka magalakaw sa kangit-ngit. So papilion lagi ta. Okay. Kay mantud pa sa Juan, 1 Juan 1:5, ang sa gisulti. 1 John 1:5. God is light, and in Him is no darkness at all. Na. No, ang mga circumstances kinabuhi musulti og imposible. Apan ang doktrina musulti nga di lang kay posible, garantisado pa. Kaya nga naman, atong gibasihan kini sa Lucas 1:37. With God, nothing is impossible. Now we know that God always keeps His word. Prinsipyo ka na nga makatuna na to diha sa Genesis 21:1 nga to sa 2. Nagahisgot sa pagkamatinudanon sa Dios. God's faithfulness to His promise to Abraham. Unsa may iyang saad ngadto ni Abraham for a son despite sa Sarah's katigwangon. Si biyag tiguang na si Sarah, ang saad sa Dios nga mohatag siya kanak nila gituman sa Dios. Tumanon man gyud iyang saad. You see? Muta mo tuman sa Dios sa iyang saad in the imputation of blessings ngadto sa mga magtutuo nga mga espirituhanong hamtong. You see? God keeps His word in the imputation of blessings to believers who are mature. God keeps His word in the imputation of divine discipline to believers who are negative to doctrine. Kung negatibo ka, ang imong attitude negatibo ngadto sa pulong sa Dios, then unsa? Disiplinahon ka, kaya anak ka man lagi sa Dios. God cannot ignore. You see? Sin must be punished. Kung ikaw nagalunang sa kasalanan, ingon nga Kristohanon, disiplinahon ka sa Dios. Pantunon ka. You see? Kaya kung ikaw nakasala, nagawas ka sa imong dapit nga may gahom sa Dios. Gipakasama na kakaron sa prodigal son. Unsay ni tabos prodigal son? Naibaw ka na sa istorya niyan. That's not our
subject matter. So, mo nga mahitungod ni ining puntuha nga a believer with doctrine has spiritual power. Nasa espirituhanong gahom. A power which is far above any human power. Labaw pa sa tawhanong mga gahom. Unsa man ning mga gahoma? He has the power to discern. Unsa man ning discern? Pagkalinggat. You see? Makadetect kadayon. Makaalinggat. I think that's the right Visayan word. Makaalinggat ka, ila ka. Okay? Power to discern. Unsa pa yung power? Power of not being deceived. Nga dili ka manlingla. Di ka manlansis. Power to refuse to commit sin. See? Gahom sa pagsalikway, sa pagpakasala. Power to refuse to be influenced by evil. Na kay gahom sa pagsalikway nga dili ka ma-influence sa dautan, evil. Nahibaw ka nga ang evil mo ay policy ni Satanas. Apan ang usa ka magtotoo nga naga-function with the so-called faith rest life. Pagtuo nga nagapahulay. Okay, kini kinabuhi ni matang sa kinabuhi ning faith rest life. Kini ang pagtuo nga nagadala og kahayahay o kalinaw o pagpahuway. Kanang pagtuuha nagadag pahuway o kana matang sa pagkinabuhi. O naapagyoy Diyos nun nga pangunahon na diha, mauna ka na iyang lifestyle. Kaya nasilsil naman niya sa iyang alimpatakan, sa iyang kalag. Ang usa ka Kristohanon nga nagapadayon, nagabalahutayon, nagamasubayon, nagmatinud-anon sa tuon sa pulong sa Dios, mo iyang pasiuna, priority. Then, mo na kanay mahimong lifestyle niya sa iyang kinabuhi. Ug kana normal ng matang sa pagkinabuhi. In other words, ang usa ka magtutuo nga negatibo sa pulong sa Dios, nagakinabuhi og abnormal nga panginabuhi. Gusto? Diba? Abnormal lang iyang pagkinabuhi. Kaya ang iyang lifestyle di man binasihan sa Dios nung pangunahuna. Ang nabasihan niya na mo mangtawanon nga mga pangunahuna. Human viewpoint lifestyle ang iyang naangkon. Kaya ang bagang duot sa katawhan karong panahon na. Now I mean mga magtotoo. Believers, okay? A big majority of believers today are functioning in abnormality in life. Ngano? Tungod ni ining musunod. Tungod sa dautan, Satan's policy. Tungod sa why pagtuo, unbelief. Kaya mo man ka na ang tumong ni Satanas. Nga iyang lawgawon ba, mga pangunahon na sa mga magtotoo. That's Satan's goal, unbelief. Ug ang ikatulo, ang pagkamapahitason, arrogance. Mo na gitawag ingnon ta synonym ni mao ang pagkamatarong sa kaugalingon, self-righteousness. Now, ano mang grabe mang sala ning arrogance? Because that's Lucifer's first sin. Mo na unang nabuhat nga sala sa unang binuhat sa Dios. Una man ang mga manulunda kay sa tao. Na mao man ay unang binuhat sa Dios. So, mao nay unang sabong nahimo sa binuhat sa Dios. Si Lucifer. Okay? Pagsupak sa Dios. Arrogance. Tungod siyang pagkamapahitas una. Now, kay ang pagkamatarong sa Dios, okay? God's perfect righteousness demands punishment for every evil occurring everywhere. Di lang kay nagasugyot, kundi
magadimanda. You see? Ang pagkamatarong sa Dios magadimanda o pagsilot sa matag dautan nga mahitabo bisa asang dapita. Ang pagkamatarong sa Dios necessitates divine discipline on the life of a carnal believer. Now, tanawa, grabe yun. Kung carnal ang usa ka magtotoo, pahamtangan gyud siya sa disiplina sa Dios. Di man gyud mo unsa, di lang kay ibaliwa na sa Dios, kinahanglan man yung iya gyud pantunon kay anak good niya ang usa ka magtotoo nga nahimo ng carnal. You see, a carnal believer is what? Under God's discipline. Kay anak man siya, di man kay pasagdan siya sa Dios. So, ang pagdisiplina sa Dios, di mailan sa gugma sa Dios. Osta? No. Daghan mga Kristohano lagi, di yun sila tuhog ang sa kahulugan niya na. Nga, abi nila nga, okay ra. Di mahimong okay. God means business. God is dead serious to His word. See? So, mao kini ang mga punto nga itong gidadya kanimo. Nga doon ay tulo ka hinungdan ngano nga ang Dios pahamtang og disiplina. Ani ay 3 reasons why God imposes discipline. Number 1, because the sin being committed by a believer is an offense to God's character. You see? Pag pasipala ka na, pag supak ka na sa kinaiya sa Dios, kung siya kanang maong magtotoo nagabuhat o sala. Muna una. Ikaduha, to satisfy the righteousness of God, sa pagtangbaw sa pagkamatarong sa Dios. O ang ikatulo, bahin kini sa righteous indignation sa Dios. Kasi mo kaning tulo ka mga hinungdan ngano nga ang Dios mo pahamtang gyud og disiplina ngadto sa mga magtotoo nga unsa masupilon. God's word sa prinsipyo nini, God chastens those whom He loves. Hebrehanon 12:6. Hebrews 12:6. God chastens those whom He loves. Tungod kay gihugma ka man sa Dios, ingon nga magtotoo, dili gyud siya baliwa lang sa sala nga imong gibuhat. Iya gyud nang unsa, iya gyud nang disiplinahon, pahamtangan gyud. Mao nga mao ni ang mga punto atong idala nimo ingon nga Kristohanon, ug kini kung balikon nga ang atong dugukan sa atong pagtuon mao ang unsa, mental attitude dynamics ang atong pangunahuna gyud. Mao ni ang focus sa atong pagtuon, atong ipunting ngadto sa atong pangunahuna. Mao importante gyud sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ato kining ipadayon sa sunod kay gayon, gidapit kagyapon sa pagsunod, pagsubay nining atong pagtuon, bahin ini, o gidapit usab kamo, nga inyo sa mga awahago ng inyong mga kahigalaan, o mga isig ka magtotoo, nga ni ay grasya sa Dios, nga pagtuon sa pulong sa Dios. Anaharna nimo, musanong ka ba nining pong pagdapit o dili? Kaya naman kay kaugalingong kabubuton. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, sa imong mga pulong, imong gitudlo kanamo nining adlaw. Nakita na mo, O Diyos, unsa ka manungdanon sa imong mga pulong alang sa among kinabuhing Kristohanon. Aron magmalampuson kami, magmadinaogon kami
sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Dasiga kami sa among pagkamainiton sa pagtuon sa imong pulong adlaw-adlaw, aron kini masilsil ug mahimo na yung bahin sa among kalagog, mahimo na nga second nature, o nga kami nagapadayon sa among pagtuman ining orientation sa pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Kaya kining tanan agi man lang sa pagsunod sa imong mga mando, sa among pagpaubos nga na kanimo Dios, nga ikaw ang labawng makagagahom nga mo'y nagasangkap sa tanan nga among gikinahanglan. Salamat o Dios nining among pagtuon sa imong pulong, o nagaampo kami nga imo kaming dadon dinhi sa among pagtuon sa mong pulong sa sunod na pong higayon o Dios. Dasiga lamang kami. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.